Cebu City Police Office naglaom nga ang bag-ong nadawat nga mobility asset o firearm equipments makapauswag pag-ayo sa kaandam sa operasyon. Si Brigada Alan Tangkawan, i-brigada mo! Brigada! Live report! Nakadawat og dakong pag-usbaw sa operational capabilities ang Cebu City Police Office pinanguluhan City Director Police Colonel Erinio B. Dalugdog ang 56 ka mga assault rifles, 4 ka sniper rifles ug 8 ka BIOS patrol cars ang gi-turnover ngadto sa kapulisan sa maong Dakbayan. Ang turnover ceremony pagayon sa Plaza Sugbo sa Dakbayan sa Sugbo, Hulyo 12 tuig 2024. Gitambungan sa ubay-ubay nga mga inilang opisyal ug kadagkuan. Gitunol ni Acting Mayor sa Dakbayan sa Sugbo, Honorable Raymond Alvin In Garcia, kinsa inubanan ni Cebu City Councilor Honorable Philip Sapra, kinsa ni padayag usab sa iyang suporta sa mga inisyatibo sa pagpatuman sa balaod sa Dakbayan. Gitambungan ang maong seremonyas ni Regional Director sa Police Regional Office 7, Police Brigadier General Anthony Abiliada Abirin, kinsa nihatag og gibugaton sa kamahinungdanon nini nga tinguha sa pagpausbaw sa kaabtik ug pagka-epektibo sa puwersa sa kapulisan. Mitambong usab si Police Colonel Erinio B. Dalugdog, ang City Director sa CCPO, kinsa nisubli sa pasalig sa CCPO sa pagpatunhay sa kalinaw ug kahusay sa Dakbayan sa Sugbo. Matod ni Dalugdog, ang bagong nakuha nga mga ekipo gilauman nga makapauswag pag-ayo sa kaandam sa operasyon sa CCPO nga makahimo kanila sa pagtubag nga mas epektibo sa laylaing mga hagit sa seguridad. Ang pagdugang nini nga mga mobility assets ug mga kagamitan sa armas nagpasiugda sa nagpadayon nga mga paningkamot sa pagsangkap sa kapulisan sa gikinahanglan nga mga himan aron masiguro ang kaluwasan ug seguridad sa komunidad, ilabi na sa tibuok Police Regional Office 7. Kini nga inisyatiba nagpakita sa hiniusang paningkamot sa lokal nga kagamhanan ug sa mga law enforcement agencies sa pagpaligon sa public safety ug security measures sa Dakbayan sa Sugbo. Sa walay duha-duha, adunay mahinungdanon nga papel sa pagsuporta sa misyon sa pwersa sa kapulisan sa pagpanalipod ug pagserbisyo sa komunidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority. Larga! Brigada!